Dunay nangutana sa kahulugan sa iyang damgo. Ato lang siyang taguon sa pangalan nga GC. Matod pa niya nga unsay meaning anang magdamgo ta sir nga nilangoy tas lawom kaayo nga dagat. Matod pa ni Professor Swami nga kun maglangoy ka sa tubig or dagat nga tin-aw makabaton kag maayong lawas ug taas nga kinabuhi. Kung lubog ang imong gilangoyan, nagkahulugan nga dunay moabot kanimong sakit, kapakyasan ug katalagman. Kung maglangoy nga abton kag kakutas ug dili moirog sa imong nahimutangan, kini nagkahulugan nga dunay timaan or timailhan sa urom, busa, ayaw pagkatulog nga mag-inusara aron dunay makapukaw kanimo. Ayaw paghigda dapit sa walang bahin kay kuyaw ug malumos ang imong kasing-kasing. Inom og daghang tubig sa dili pa ikaw matulog. Unaha ang pagpangadye sa imong gipakabathala.